Kabalo ba ka nga kaninga prank ang pinaka di na dyan ako gusto mahitabo ug usab sa ako ang kinabuhi kay ngano imbis na kamo ang ako ang iprank o kamo ang among iprank ako mismo ang na-prank. Ako mismo ang na-prank nagibuhat sa ako ang artista na si Ilyok. As in wala ko kabalo kung unsay buhaton ako that time kay tungod sa akong kakulba. Gusto na ako musinggit mudagan pero pabilin gahapon ko kalmado pero halata kay sa akong tiyog na medyo nag-worry na ako na hadlok na ko na I hope unta prank kani pero dili gyud lahi gyud ang epekto ug lahi gyud ang impact sa pag-prank ni Ilyok sa ako. Tan-awan ni nga video para makabalo ka kung unsang klase nga prank. Hala, oy, layuan na ni kuan oy ni. Unsa man siya diha Ilyok? Layuan na. Nangin kabalo din na siya manguan. Kan bitaw sa kalimangos yang lubot ron. Niko pa na siya, Niko. Nikop. Action! Ay, piste ayon si pangtawa sumbag. Action na! Yawa. Nikop na. Hoy, action na ba? Ilyok! Siya unsa man na siya diha? Kau na dul pud gamay. Manikop na bulinaw. How din na siya manikop diha? Manikop na ano. How din na siya manikop si Ilyok? Hala, lo, kinunsa man na? Lo, tabangan na to bay. Tara bay. Lo, buang. Hala, naunsa man na siya? Uy, ginoo ko. Uy, tabangan ninyo ba? Tabangan ninyo. Tabangan ninyo ba? Naunsa man na siya? Naunsa na siya? Ha? Napakag walo-walo. Hala, piste ka. Hala, delikado ba ng walo-walo? Uy, tabangin ninyo ba? Piste man eh, uy. Uy, tabangin ninyo ba? Naunsa man na? Naunsa nakabak saya ha? Okay. Uy, tabangin ninyo. Ay, ginoo ko. Tabangin ba? Naunsa man na? Okay na siya? Anha diri sa kuan. Anha diri ba? Dayungin niyo ba? Dayungin kay diri kanina ko ana diha kay kuan halalom na. Dayungin pa niya diri. Hala, naunsa man na siya? Hala. Hala, patay. Di ba si mabakan mo na pa diha ang walo-walo? Pinapa niya walo-walo wa na. Hala, kaluoy ba na, uy? Kuha na sa inyo, Kang. Kuha na ninyo. Tabangin nyo ba? Noon sa man mo sige mo tanaw diha, uy? Dayungin nyo ba? Laluyan na, uy. Dayungin ninyo ba? Lagi nung ko. Asa na siya napakan dapit? Di ba asa siya napakan dapita? Ato na siya dapit, luyan na, uy. Masa mana? Patay na? Ha? In Jesus name. Patay na siya? Ha? Ay, simbak ko. Ipangayo magtabang unsa man na? Kuha na ninyo ba? Unsa man na siya? In Jesus name. Danaan nyo sa kuan, daplin. Ipangayo magtabang nito ba? Unsa man na, uy? Widik. Ay, kahadlok na, uy. Ay, ginoo ko. Mata na, Ilyok. Mata na, isa prank, go. Nung sama na siya? Hoy! Hala. Patay na, wala lagi do. Wala na gid. Sakpa daw. Wala na ginawa. Sakpa ah. Gako ng tiyan oh. Simbak ko. Wala lagi do. Nung sama siya? Dasudlang kuan ng lunggan. Basag. Nung sama na? Wala lagi do. Wala. Yok. Mata na, Ilyok. Steve.
Mata na ba? Yawa. Animal. Yawa, paratara na mo yung pinapaliwanag yan. Ginawa na ito, iya? Oh, prank na yawan. Bullshit. Prank guys. Sabi na mo kinood guys. Animal, naglapok-lapok ako diri. Pero tinuod na namatay. Kanina. Animal.